si Propeta Daniel dinhi sa atong unang pagbasa, gibilanggo siya o nailhan nga dunay abilidad sa pagsulbad og mga tanghaga or pagbasa sa mga kining lisod sabton nga mga pulong. Nya giingnan siya sa hari, kung makatubag gani ka, makabasa ka o makahatag og saktong kahulugan, ako kang suluban og harianon nga dungog og ikahimuon ti kang ikatulo sa akong mga kaning tag-as og ranggo nga mga opisyal. Pero ang tubag ni Daniel, di na kinahanglan mahal nga hari nga imo pa kong tagaan ana, ihatag na lang nas uban. Pero ako kang sultihan sa kamatuuran sa imong nabasa. Sakit-sakit ba yan ning iyang gisulti? At tubangan sa hari, wagi siguro o kung magsulti niya ni, putol iyang liog. Di ba? Kung sa may gisulti niya, siya ka ng pulong tekel, gitimbang ka, o di mene, kanang mene, giihap sa Dios ang gidaghanon sa mga adlaw sa magpabilin kang hari og natapos na kini. Ano bang mosulti kas tinuod ba? Atubangan sa usa ka tawo nga dunay katungod og gahom pagpatay o pagbuhi nimo. Nya mosulti gyud kas tinuod bisag murag dili nindot paminawon ngadto niya, kamo makahimo mo ana. Nanglitan ron imong nagtrabaho ka, ang inyong gitawag og employer nagkabit-kabit, nya imong ingnon bisag unsa pakakadato sir tungod aning imong pagpangabit, maimpierno gyud ka. Nya ikaw clerk, imong paminaw ikaw ugma makareport pa ka. Ha? O niya ang kabit pagid niya mo'y imong manager, niya imo siyang ingnon sir pasaylo alang konsultihan ti ka kaning inyong pagkabit-kabit ni ma'am makapaimpierno gid nimo, giihap nas Ginoo ang imong mga adlaw ug natapos na kini. Ana zaman imong paminaw makareport pa kay kaugma. Or bisan lang gani ang barangay kapitan niya bago kang na-hire nga lupon taga pamayapa. Nga ingnon din nimo ikaw ang kapitana ka, kurap kay kastanan, giihap na las Ginoo ang imong mga takna. Og na tapos na kini. Tuon nimo hayron pa ka kag lupon sunod adlaw. Oh, ilisan lang katong basuriro. May paning basuriro kay magsigig ingon yes sir, yes sir, yes sir. Mo ba ay gusto karon sa mga leader bisan gani kining nagwali, gusto man kining daygon ba? Di ba? Pero suway ko na kog sulti be. Giihap nang imo mga adlaw pader. Ana. Di ba mo yung kumauna pa unta kang buanga ka. Mao nagiingon ni Kristo diri sa atong ebanghelyo, moabot yung panahon, gani nahitabo gini nila ni Daniel na atong iyang mga kauban nga bilanggo gid sila. Hasta ang iyang mga apostoles gipang bilanggo, gipang lotos nganuman nagsaksi manggod sila sa kamatuoran, wa magila kung Katoliko ba ka, Protestante ba ka, nakaila ba ka Ginoo o wa, sultihan gitikas kamatuoran nga gisultis akong Ginoo. Muna si Belsasar, anak maning Nabucodonosor nga mao'y mibihag nila, sige ra gyud sila sulti. Bahin sad ni Nabucodonosor, giingnan yapong Daniel, ikaw ni ang hari nga naas larawan ug ang Ginoo mo paphani mo sa imong pagkahari. Wag tang gyud iyang pagkahari Nabucodonosor. Sulti gyud tinuod. Nya tekel gitimbang ka
og kulang sa gibugaton. So, imong nganlan ang imong employer og kuwang-kuwang ka. May pagkakuwang-kuwang ka, ngano man minyo ka, nakikabit ka ning imong sekretary, kuwang-kuwang ka, di ka saktong kabuot. Sultihi ko, no? Naon na to, di ba ka mo piti imong naon? Wala mo. Wa din ni mahitabo di ay. Daghan kay na. Kay bao mo ana kamo nagtrabaho. Ako kay bao sa ko. Sa butata. Pero di lang ta musulti. Ay na lang, ila na lang kaugalingong problema. Ana, asiya na si manubagana. Pero matud pa ni Kristo, kung lutoso na mo, mauna ng panahon na nga kamo makasangyaw. Nga naman, inyong mapakita unsa di ay kalabaw ang Ginoo sa tanang mga hari o mga gahom dinhis kalibutan. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, gasigi jug ingon, himayaa siya og dayga sa walay katapusan. Gipanghisgutan dinhi ni Daniel ang mga bulan, mga Ginoo, mga tubig, kalangitan, mga talisik, ang among tanang kahanginan. Pasabot ang tanan gyud dinhis kalibutan magdaig ra gyud sa Ginoo, dili sa tao. Og di kita mahadlok nga mosultis ka matuoran, bisan pa man og ang resulta ana patyon ta. Gilingi ay mong tupad. Ing na di jud ka mamakak. Hindi ka no. Lingi ako na yung tupad ba? Di jud ka mamakak. Na betay ni ingon ako nga mga organisasyon ba sa simbahan may pagka-conservative ni sila, pero ang katong mga conservative, mga tiwasono na guwang na ba o niya ang kaning sunod nga generasyon nila nagda sa ilang mga kunuhay, mga katungdanan, mga batan-o na gidili man gid na nila nga musimba nga dili magbrunda. Gidili sad na nila ang kanang pamintals naong pangiskis kilay o pa-colors buhok. Mo gina ilang trademark. Ana karon i-take sila nako ang pipila ba sa mga tiwasonon. Ingon, Padre, lahi naman kaayo ang amo rong mga bag-ong mga batanong leaders. Nagmeeting sila, Padre, o niya, niingon sila, ato na lang tingali ning ialaw nga mangarti sa tagamay, moderation lang. Nga pa-color sa kuno sila silang buhok, niya, pwede rasad kuno kung magbrunda o dili, ba? Ning luag man siya, unsa may among buhaton, Padre, nako, tugote lang na sila, dawata lang. Pero kamo ipakita nga malipayon mo sa inyong gibuhat. Kaya basin sa niyag masuya mo siya, ala ni gwapa lagi siya niya ako tiribati lagi. Basin sa niyag magmahay-mahay mo ba, nako, sa inyo bang kasing-kasing ipakita nga kamo malipayon sa inyong gibuhat. Aron makita, makumparar ani mga batanon nga naadi ay kalipay sa atong pagkamatinud-anon. Dili na to tabon-tabunan ang kamatuoran sa atong buhok, kung sanay kolor, di na to tabon-tabunan ang kamatuoran sa atong naong, sa atong kilay o uban pa diha. Kanabang naadi ay nindot nga kalipay sa pagkamatinud-anon. Di ba? Dili di ang kalipay magikan sa pagpamakak, sa pagtabon sa kamatuoran, na kumo ikay tag-iya sa kompanya, pwede nimong kabiton ang imong nauyunan nga imong mga sekretary, mga empleyado. Di din na siya pwede. Bisan pagka na siya vulnerable. Pasabot, muuyon ra nag imong kabit-kabiton kay pobre in taon. Nya imo ding taga-tagaan og kwarta. Di na siya pwede. Dili pwede nga mahimong successful ang atong kinabuhi nga maglunang ta sa sala. Bisan pag-unsa ta kataas og ranggo sa kalibutan, bisag presidente pakas mga nasod, unya maghimo tagdautan sa matas Ginoo, gisukod ta, gitimbang ta, ug wa ta kapasar sa gibug-aton. Kana bitang mga quality control, labi na dihas mga bikiri o
uban pa, di ba? Timbangon man na nila ang kanang mga manok, ang mga pagkaon, timbangon na, digi kapasan, reject. Awa kapasan, reject. Kinalang sakto gyud timbang. Tinglingi ay montupad, sakto kas timbang. Dili ka overweight. Dili ka overweight or underweight. Unsa may makapa-overweight nato? Ang sala. Unsa may makapa-underweight nato? Ang sala ra gyapon. Unsa may makapasakto nato sa timbang? Ang kabalaan sa kinabuhi. Wa ni maghisgot og actual weight. Unya ningon din siya dire, parsin gibahin-bahin ang imong gingharian o gihatag ngadto sa laing mga kaliwatan. Gibahin-bahin. Mao na sa atong pagkamakasasala, usahay mabungkag yun ang atong pamilya. Mabungkag o ipanghatag na lang ang mga anak ngadto sa laing mga tao. Kita din hido naman tayo gipangtabangan. Imong pangutan-on, kumusta man imong pamilya? Way klaro si papa, way klaro si mama. Tuan na sila slain, kamisad, di arasad mis among iyaan, di arasad mis among uyuan, di arasad mis among lolo. Ang uban gani ingon, ako pader, na diin lang yun ko. May gani na ako mga silingan nga nisagop na ako. Napagani usan, ingon, dito ko kapuyo sa prisuhan pader, kaya ang akong suod nga nag-atiman ako, gamay pa ko, napriso man. Dito lang sa kunipuyo sa prisuhan, hangtod ko ni edad, aning mga idara, mga utso. Ano ba? Mabungkag in taon ang pamilya. Nga naman, tungod sa sala. Nya unsay sala? Kanang di natamudaig sa Ginoo. Din atamuhatag sa Ginoo sa iyag yung tinuod nga dungog og pagdaig. Una, salamat kay ninyong namalit og slot. Nga naman, pinaagi sa inyong mga kwarta, pinaagi sa inyong gugma sa simbahan, gipakita ninyo nga kamaog yun mong mo prioritize sa Ginoo. Dunay ni palit nato dinhi og disap. Pila to yang gipalit, murag duha man tingali to ka slots. Kay ba mo tagpila atong disap? 500,000. Nya ni palit siya, murag 500,000 ra banting ito, usara ka slot. Pero kadto unta ilang igpapaayo sa ilang balay. Ipaayo ba sa ilang balay? Nya niingon dayon siya sa iyang bana, dong mada pa man gining atong balay. Ikumparar ni sa mga balay nga gipaayong padersyano, mura mag-40 ra gyung layua atong ilang balay. Di lang sa nato ipaayo, ato lang sa ning itabang ato sa proyekto ni Father. No. Mura mamugwa malipay ng mga naong. Lainan niyog batasan. Mura mo ganun. Ha? Di na mahimo eh. Balay ko na imo na yun. O na nga, pasalamat ang atong disap na anatay halin nga 144 slots o niya 26 slots na lang ang available. Pakpak nindot na kayo niya sa ato sang sitiyo, ato man tong gipunan, nahimo naman tong 64,000 kay haron jud ma-accommodate nato ang kadtong 140 ka mga ayuhonon nga balay, dili lang 60. So nahalina na sa tag 42,074 slots, 21,926 na lang ka slots ang available, tag 100. Di ba? Okay kayo. Nya gahatag man ko ani og bag-ong challenge. Pila gito akong challenge sa sitiyo karon? 300 slot challenge or 30,000 per challenge. As of yesterday, nakadawat na tag 18 ka 300 slot challenge. So, di ba? Pakpak mo saan. Ang atong DSAP, ang SBF DAG, hindi pa jud kaayo siya daghan, pero basig mo daghan ran
Na natay halin nga 1,364 ka slots, napay 58,636 slots nga available. Ang ato lang ani, di ta mohunong sa pagsangyaw unsay kamatuoran, ug unsa may kamatuoran bahin aning atong mga bahandi. Matud pa sa atong salmo, kamong tanan nga mga nias kalibutan, apil namong mga dili bitaw mga tao, sama aning kabugnaw, kainit, talisik ug uban pa, dayga gyud ang Ginoo. Pasabot sa atong paggamit sa tanang butang sa kalibutan, kwarta, bahandi, atong talent, tanan gyud daygo nato ang Ginoo. Ug unsaon man magpuyo ra gid tas kamatuoran, kabalaan sa kinabuhi nya subay sa pulong sa Ginoo. Di unta ta mahadlok niining mga kamatayon. Matud pa diri, pabilin kamo nga malig-on kay niini sa atong ebanghelyo ba ningon, pabilin kamo nga malig-on kay niining paagiha maluwas kamo. Ang kalibutan ra ba karon mga igsoon, bisan gani dinhi sa atong simbahan, kaming mga pari og ang ubang mga leader sa atong simbahan, ang gitudlo unsaon aron mawagtang ang atong mga pag-antos. Naglikay ba sa pag-antos? Gilingya imong tupad. Ing naunsa ro imong gipaningkamutan nga mag-antos ka o mawa ang pag-antos. Sige, pangutan lang. Ing na malipay kang mag-antos o mawa ang pag-antos. Ang gitudlo gyud sa kalibutan, avoid sufferings. Kung ang imong sakit maunay imong pag-antos, pagita gyud paagi nga mawagtang ng imong sakit. Duula ng tanan nga makahatag nimog healing. Aron mawa gid imong sakit, hangtod mo sangko na lang ka anang gisuwat-suwat anang papel, ihumol anana ang tubig nya sige kag inom para lang gyud mawa imong sakit. Kay kang sakit makahatag og pag-antos. Kung gusto ka nga way dimalas imong kinabuhi, kay ang dimalas makadaot, halas sunda ng tanan nga kamaong motudlo aron mawa ang dimalas, mupuli ang swerte. Hasta pagani ako ino ko pader blessingi ko aron mudaghan akong swerte. Naku, buangon ka. Tanong swerte-swerte man nga ang kinabuhi, kamatuoran man ang atong sundon, ang pulong sa Ginoo, dili swerte. Pwede kang mahimong balaan bisag masakiton ka. Pwede kang balaan kung himsog kag lawas. Pwede sad kang mahimong balaan bisag pobre ka. Pwede sad kang mahimong balaan bisag dato ka. Unsa may pinakanindot gyud nga atong paningkamutan, pangita og mga tao og mga leader sa simbahan og outside sa simbahan nga motudlo nato nga ang kabalaan sa kinabuhi maoy importante, dili ang pagkamalipayon, dili ang pagkahimsog sa lawas, dili ang way mo persecute, way mo daot nato. Kay matud pang Kristo, lutuson gyud mo, pamatyon gyud mo, bisan pa ang inyo ganing kauban sa panimalay, maunay mo unay og patay ninyo. Daghan kay mo ingon diri, Pader, unsa may akong pangadjion para ang akong mga anak din magtubag-tubag nako. Ako naman ay pangutanong wa man ko'y anak. Nako, nganong mahadlok man kag tubag-tubagon kas imong anak nga natural magina sa anak mutubag magina sa ginikanan. Di ba? Di na magtingog, basig di na nimo anak, basig sulugoon na. Nya sigihan imong kasaba mo nang di na magtingog. Pero kung ang imong anak relax gani nimo, isip ginikanan, mutubag gina, nya usahay ang isulti anak sakit. Nya isip ginikanan, ipakita nga kamao kang mudawat sa imong anak bisag sakit nagsinultihan. Anak guna nimo, ipakita sa pag-ingon nga nothing gonna change my love for you. Aron ang imong anak pinaagi sa imong pagdawat sa iyang mga tubag-tubag, kay lahi man gina siyag framework sa utok, kay ikaw ginikanan tuwa naman ka, padong naman ka, tiwasono naman ka, kaning imong anak gasaka pa man ang energy ani kusog man kayo, lahi man gina siyag panglantaw kay kanimo,
dawata siya, ipakita niya ang mapaubsanong pagdawat sa atong gihigugma. Ug matud pa ni Kristo, maunang panahon na masangyaw nimo ang maayong balita. Unsa may maayong balita? Kanang moingon ta, maging sino ka man, mamahalin kita. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ingna, sugod karon, sugot lang tagtubag-tubagon ha. Sige, ingna. Sige na. Aron di na magkusmod ang inyong mga anak. Magkusmod man na, o di na sila katubag. Magkusmod na. Labi na, tingog. Usba na sinultihan yung buang ka. Anaon ni mo, mag-ano na. Ana na niya. Silang utok ka na. Kasi ko, niman, matay mo. Ayaw, ingna, tubag yun mo dong. Dahil, sulti lang yun mo. Feel free. I am always in your side. You can do all sort of failures. You can commit all sorts of sin before my eyes. It cannot change my love for you. Dadon day na si imong bata ang iyang uyab sa inyo nga daghan kay patik na akong boyfriend. Ginoo ko yung taon, nasa ka ni padong akong anak. Oh, very good day. Niya gagas imong luha. Ano, ni cry man kama. Siya, ano lang, medyo painful. Pero okay lang. No? Ni kagabi ato, mo parayag dito imong anak ni mong babae. Mura laging dili kay ka happy pagpailan ako sa akong boyfriend ganiha. Daghan man kay itong patik day. Mura man itong manuyupay kayo. Mura lang kong ni-anticipate ba, pero di sa di hinoon siya kuan kanang 100% sakto. Nag-anticipate lang ko ba, kadaghan ka ni mo mga pag-antos kung maminyo kag manuyupay, maminyo kag adik, mag-antos tingali kag maayo niya. Sakit kay nako nga ikaw akong anak mag-antos, pero imo ginang pilion, ni aragyod ko, support ragyod ko nimo. Moingon ta imong anak, hala no, iguman anak, moingon siya, di na lang ko padayon oy, kay love ginakos mama ug papa. Sige na, nindog na ta.